Uy, Oh. ano ka? Layas ko. Ha, layas na po ka niya, guman mo uli ra. Mulayas ko, di ko parehas nimo. Wasa ko mulayas. Mulayas, di ko na ko uli. Di mo uli. Asa, may pa, kung puyo ka dito, matuog ka. Kung di ko, mulayas sa jeep ko daw. Ang kwanta, oy, kapoy. Nakaya ka kapoy, ginasulto na imong batasan. Layas. Oh, mulayas ko. Kapila ka maglayas-layas niya mo uli ra. Hoy, first time pa na ako mulayas. Ikaw noon, kaya nagka na ka naglayas-layas. Layas. Oh, nagto, kung di ko kahimo, no. Mulayas mo biyaan na tika. Kapoy ka, oy, bahala ka diha. Patay mo, lakaw dyan. Nang di natuwa ang may likha, babaeng may toyo ang ginawa. At may oras na magugulat sa kanya sobrang topa. At pag hindi ka nagsorry, magbabago siya ng ugali. Kaya isang Uli na, uy, nausap. Layas, layas. Ay, pareho ko mulayas, mulayas ko. Bahala ka. Layas sa inyo, uy. Masumbat na niya. Suyuin mong babaeng may topa. Magsorry ka hanggat may oras. Isipin mo, hanapin mo kasalanang ginawa kung ayaw mong ika'y matodas. Ay, gutom. Basta, Lakaw. time out sa time out sa. Kapuyam din yung maglayas-layas. Oy, nga na ni sunod man sad ka. Oy, wa pa ka ning sunod di. Dili ta ko kapuyan og ginani, dili ta ko maabot og layo bisag asag lakaw. Ang gamahay kong sunod. Ano sunod man sad ka? Layas ito kay. Kaway kay. Kinalang ko mulayas, my love. Oy, kapuyam din yung mulayas. Oy, uli na lang gusto ah. Okay, nauli na ta na. Kasi oh, nauna lang kapuyam malakaw oy. Ay. Di kapuy na kog lakaw.